RTN DXKO Teleradyo, ang Radyo Ronda, kini sa Amihanang Mindanao, sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang mosunod nga programa binayran, bisan unsa nga hunahuna og opinyon nga malitok sa nagdumala niini, iya ra kini ug walay labot ang istasyon. Bisan ang baruganan nga ipadayag sa nagdumala sa mosunod nga programa, wa magpasabot nga mausab kini ang gibarugan sa tagdumala niini nga sibiyahan. Daghang salamat. Mabatid na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon, ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o bakita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV ingon man sa Facebook page ang programang magatud sa espirituhanong pagtuo. Mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist nga si Juan Ranilo Mangales o mga kauban. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw ini karong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, among gipanghinaot nga kamong tanan garon na pagpalo na kamo sa inyong mga namutangan para patalinggan na makamaturan nga makapagatod ngadto sa kaluwasan. Na sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia, kung may bason man nga referensya nga gamit, dili ka na para sa pagsupak sa Biblia na gitudlo ni Master kanamo padayon sa mga among gipanudlo kaninyo. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Irinio. Ug among mga mainitong pagpangamusta sa tanan ng makaigsonan sa nagakalilaing mga dapit, no? Labi na karon sa PBC compound sa ilang pagsunod o pagpamati nini o kang brother Jerry Kira Diadapit sa Taguluan. O nining mga sibihan na mga musunod pag-isgutan na kini. O ganya pa ang kauban pang mga mopadayag ng mga kauban pang mga evangelista. Kumusta ka ninyo mga kaigalan ug mga igsunan? Kini si Brother Hermogenes Magarayo katambayayong ninihigyo na karon sa pagkatod sa mga maturan nga kaninyo ug ninihigyo na ikauban pang uban pang mga ministro. Kumusta usab ka ninyo mga iglahan ug mga igsunan kanyang alagad sa kahina Evangelista Brother Jisrael Magarayo. Ug ning tungura magapaila pang uban pang ministro. Kumusta usab mga kaigsunan kay karon inyong isuon Brother Mario Arlito Sabit makatuig-uban karon uban usab sa mga kaigsunan nga evangelista. Kamusta usab ka ninyo mga kaigalan ug igsunan kini usab si Brother Rumi Rama Camus katambayayon karon sa pagkatod sa kamaturan ug anya pa karon ang uban pa nga mga ministro. Kumusta kini usab si Brother Rene Lebreco nga magpag-uban kanyo karon kauban sa pagkatod kanyo sa kamaturan ug anya pa ang kauban nga evangelista. Kumusta og may pagpatalingog kini ang inyong igsoon evangelista Brother Juan Ranilo Mangalos moy usa nga inyong makauban ni gahuna og kini atong tulumanon nga inyong mabati nini karon dinhi nining maong sibihan sa RPN DXKO alas 12 ngadto launa hook up kita mga kaigsunan sa nining sibihan sa RMN DXDR Dipolog og kining mga langit ng lamdag sa kinabuhi, mga kaigsunan mabati ninyo nining mga sibihan nga mosunod sa DXMMFM sa Calamba, Misamis Occidental. Mabati ninyo kami nining sibihan matag adlaw Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon. Mabati usab nining maong sibihan sa DXEG-FM Radyo Sipa sa Arasasan, Caguait, Surigao del Sur, duha ka hugna alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa buntag ug masubli kini sa alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagna sa kagabion matag adlaw Domingo. Mabati usab kining atong tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nining maong sibihan sa RMN DXPR Pagadian City tag adlaw Domingo medya oras kita mga kaigsunan alauna ngadto sa alauna imedya ang tagna sa kahaponon. Mabati usab ang atong programa nining maong sibihan sa Radyo Bandera
sa Villanueva, Misamis Oriental. Alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag adlaw Domingo. O mabati usab kini ang atong tulumanon ining maong simbihan sa Radyo Bandera sa Iligan City. Alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon matag adlaw Domingo. Mabati usab ang atong programa sa Cebu City sa DYLA matag adlaw Domingo alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa sayong kautuhon. O katangin ninyo usab mga kaigsunan ang pagbalik sa programa sa DXRU Radio Ultra sa umalabot nga mga adlaw. Madunggan ninyo kami alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa buntag matag adlaw Domingo. Kumusta sa tanan nga nagsunod? Labi na sa Higala, diya sa Siaton, Bunawan, Negros Oriental, kang brother Romeo Di Maula ug sa inyong pamilya may pagpatalingog, kang brother Danilo Ayang Ninas Ormoc City may pagpatalingog, kang brother Rima Kalandag di Asunto Patag Cagayan de Oro City may pagpaminaw uban sa inyong pamilya. Ug natong gustong magpadangat sa inyong mga pangutana, i-text lang kami nining mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. O karon sa pag-iskot sa tima, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie Eugenio. Nini karong higayon na mga mahal na mong tigpaminaw, ay may baw ano, nga kung madunggan na to, nga kami nagapanubag, kunya mingon lugar ang atong mga madungog pod sa bisan asa, o haing dapita na mag-ingon nga ang among gibuhat ang pagpanghilabot niya, lain na lugar kung maghilabot, kay doktrina ra, mo man ay pagkaingnon nga kung doon na may gitubag, unya dili kauban nila pananglitan, wade mo magsabot niya kay sa inyong basahon dinhi sa gitawag og mga hitabo sa katapusang panahon kang Ellen Goldwhite ni nga basahon o inyo nga basahon sa SDE kung Seventh Adventist nagingon man dinhi sa pahina 77. Akong awhagon kadtong nagaangkon nga nagatuo sa kamaturan sa paglakaw sa panagiusa kauban sa ilang kaigsuonan. Ayaw tagi ang kalibutan sa pagpanghuna-huna nga kita nagpalabi sa kasigpit nga kita wala magkakayusa. Nga dili managsama ang atong pagpanudlo. Likay ang pagkabulag-bulag. Pag-isgot namo nganong nakaingon me nga mini nga propeta o unsa ba agig balos lugar kay kining ilang kauban dinhi karon mapamati nato sa DXDR alas 7 ngadto alas 8 sa kagabion. Adunay pagpaningil nga nagbasa-basa siya sa mga nangagi nga iyang gibasa ang mga nakasulat sa Biblia sa Henesis kapitulo 3, versikulo 4 o 5, matod pa. Kini daw bitin, gilimbungan daw ang babae, kay nag-ingon lugar dito sa gitawag og prutas, nga kini niyang dili lugar ka magkaon ni anak, kay sa panahon nga magkaon ka, mamatay ka. Unya, karon kay ang bitin, maumay gihisgutan sumala sa nakasulat sa Biblia nga mo hinungdan nga ang unang imo nga gibuhat sa Dios nga nangamatay daw sila tungod sa pagpatalimog sa bitin sa Henesis 2:16-17. Unya kana daw ang bitin mao na ang yawa sa pinaneg 12:9 way lalis sa pinanayag. Og ang yawa daw bakakon. Unya karon kay bakakon man iyang gipakita nga nagbasa pod siya basahon namo nga naa sa pundok sa PBCM gisudlan og Satanas. Sa way kalibutan nga kung magbuhat kag balay, magbuhat bagod kag balay ni pagsulod nimo sa balay, bungkagon nimo ang balay ina diha ka mosulod aron ka maghikog, mapatay ka sa balay nga imong gibuhat. Mao nga nagbuhat og garmig basahon para maunay. Na diha ni anang bahina
Dili lugar nga nang hilabot og magsulti tas doktrina na kana lugar inyong gibuhat sa mga kauban ninyo. Kuan lugar to? Na wa ninyo badlungan nga di man day maghilabot. Aron ba may uniforme aron muhaom ang katong atong nabasa sa pahina 77 nini mga hitabo sa katapusang panahon. Mao nga para mapamatud-an atong ipabati Brad Ronnie, ang giingon nila nga kita daw naghisgot may tungod sa yawa. Sa di pa nato ipabati, di man ikalimot nga ang mga pagtulunan nga kakontra ni Kristo sa unang panahon naghingalan sa atong Ginoong Hesukristo nga siya si Kristo giyawaan og nanubag pud ang atong Ginoong Hesukristo. Hain ang prueba Brad Jezreel sumala sa Biblia nga ginganlan ang atong Ginoong Hesukristo nga kung sila'y pasultiw napihon nila nga giyawaan ang atong Ginoong Hesukristo niya nanubag pud taon ang atong Ginoong Hesukristo nga sila pud mao ang naay pagkayawa. Niya itong mabasa sa nagasulat sa Juan Kapitulo 8, versikulo 48 ngadto sa 49 gingon. Kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nagingon, dili ba husto kami sa among pagingon nga ikaw sa Samarianhon giyawaan, si Jesus mitubag nga nagingon, ako wala hingyawae, hinunuha ako nagapasidungog sa akong amahan. Ug kamo nagapakaulaw kanako. Oh, di ba gingnan si Kristo, di ba husto kami? Napiho ni gid namo nga ikaw giyawaan, pero ingos Kristo nagpakaulaw mo nako. Pero ang tubag naman sa atong Ginoong Hesukristo agigbalos sumala sa Biblia, Brethren, ni unsay gingon sa atong Ginoong Hesukristo. Anya Reverend, sumala din sa Juan Kapitulo 8, versikulo 39 ngadto sa 34 ang gingon. 44. 44. Dinhi sa ako nang gikasitar nga bersikulo. Kanya mitubag sila nga nagingon, si Abraham mao ang among amahan, si Jesus mingon kanila. Kung mga anak pa kamo ni Abraham, magabuhat unta kamo sa gibuhat ni Abraham, apan karon naninguha kamo sa pagpatay kanako. Sa pagpatay sa tao nga nagsugilon kaninyo sa kamaturan nga akong nadungugikan sa Dios. Wala magbuhat ni si Abraham. Kamu nagabuhat sa gibuhat sa inyong amahang sa inyong kaugalingong amahan, og sila mingon kaniya, dili kami mga pinangkan, kami usarag amahan, nga mo ang Dios. Si Jesus mitubag kanila, kung ang Dios mao pa ang inyong amahan, higugmaon unta ninyo ako, kay migula og mianhi man ako gikan sa Dios. Ako wala muani sa akong kinaugalingong pagbulutan, kung dili siya mao ang nagpadala kanako. Nganong dili man kamo makasabot sa akong sinultihan, tungod kay kamo dili man ugod makabati sa akong pulong. Kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa, ug ang inyong tingwa mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya mo'y usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan, ug siya wala labot sa kamaturan, kay ang kamaturan wala man diha kaniya. Inig pamarak niya siya magasulti tukma siyang kaugalingong kiniya, kay siya baka kun man og mao ang amahan sa mga baka. Di ba ang kontra ni Kristo nilabay og istorya nga napihon na namo nga karon ikaw giyawaan? Diyos Kristo, ako wala giyawae, pero nagpakaulaw mo kanako. Busa bisan taliwala nga sa 14 sa Juan nga si Kristo na yung dalan o kamaturan o kinabuhi. Pagka ang tao dili mo tuo nga ikaw kamaturan, himuon kang yawa. Pero kinsa may balido nga nakisulti tali sa paggamit sa pulong yawa. Di ba si Kristo? Sa atong panahon. Kaya nakahibaw man ta nga si Kristo may kamaturan. Daw piniining ato karong pagsingki pinagi sa katarungan. Naba sa Biblia, naman sa Biblia, mga malamong tigpaminaw nga dipinsahan gyud ang katarungan nga ang gipakamaayo. Ayan ang prueba ni Brad Rome nga sumala sa Biblia nga dipinsahan gyud ang gipakamaayo nato kung nagtuo ta nga kini dili gyud kita buot nga kini mahapunta nga maipadayon ang ilang ginahuna nga kita naas
nga sistema sa pagkayawa lugar. Dini, brother, Reverend, atong basa di sa Roma, sa iyang kapitulo 14, versikulo 16, nagaingon, busayaw ninyo tuguti nga panamastamasan, pagsulti, panamastamasan, pagsulti, ang di pakamayo ninyo. Oh, kita mo na. Ayaw ninyo tuguti nga panamastamasan pagsulti ang gipakamayo ninyo. Di ba nagdipinsa mo kay ugnay mangutana mo kini kitsa ba naguna o nagsunod inyong tubagon. Unya kami lugar, di lugar may manubag. Karon unsay gibuhat sa kauban sa mga SDA sa DXDR? Atong ipabati ang paghingala nila kanamo og unsa. Nga nagabasa-basa sila sa among basahon, giyawa mi na tan-awon taron og kinsay mayawa na to anirong tungura. Hay nang priba Bradrone. Yeah, atong ipabati mga kaigsunan ang tingog ni Mitchell Bendilio tigpamaba sa Sabadista Dinis Dipolog. Igamit niya among basahon, magtuon ni siya nga sa paggamit niya sa among basahon makaigo ni siya. Tanawagan niyo niya og kami mo gamit sa inyong basahon, di ba? Lagapak ang amo ang paggamit sa inyong basahon. Pero kini paminawan nato giunsa niya ang paggamit sa mong basahon nga diin gihinganlan mi diri o matod pa niya nga dautan mi para na sa iya kay gigamit niya mong basahon. Atong paminawan ug ninyong patalinghugan mga kaigsunan kining pagpahayag ni Mitchell Bendilio. Mismo sila, niangkon sila na sila na daw ang ilang mga membro daw o kuan po na po membro ni Kuan, kada atong diskutan karon, atong basahan. Ano siya? Ano basahan? Dani. Basahan ng libro. Kaya na nato na matagal pagtagad. Mga mga tawanan sa PDCM, mga pagsulay sa tingog na katawhan sa Diyos, page 12 and 13 by Charlito Arionino and Danilo Nacua. Nagpasabot di ay nga naara sa pundo o katawhan ni Master ang gitawag og gaotang mga tao. Nga mudakop og mga tao og magbutang og litag o maglipat-lipat sa pagtuo. Ug ang ilang gamiton sa paglipat-lipat sa pagtuo mao ang pangalan ni Master Tomas Dillon Sr. Ingon nga paon og puhunan sa ilang pundok. Asa ang gaotang mga tao makitaan? Asa na pundok? Ikaw ka nabasa, asan na pundok? Kung sila kang kanana, ano ka nabasa? Ano ang motibo? PBCM. Kaya, ikaw nabasa, Una tong pahayag niya, Reverend. Gibasa niya ang pahina 12-13 sa ato ang basahon nga mga pagsulay sa tinuod ng katawan sa Dios. Okay, padayon. So atong ipadayon ang pagpahayag niya kay napanuon sa gyapon gikutlo dinhi sa maong basahon. Ano ang sunod? Basahan po ng usulong na libro. Kanang pagsulay. Pagsulay? Mga pagsulay sa tinuod ng katawhan sa Diyos, page 27 and 28 by Chilito, Arionino, and Danilo Nacua. Mahitabo ba usab nga adunay sudan si Satanas sa mga sakop sa pagtulun-ang Philippine Benevolent Christian Missionaries or PBCM aron sa pagtindal niya aron mahawa kikadini. Mahitabo gayud tungod kay nalaatid ng daan o ginapangita pag-usab sa Diyos katong miagi na. Asa mo sulod ang Satanas? Asa mo sulod? Sumalas libro? Asa na grupo? PBCM. Ato na po. Asa mo sulod daw? Sa PBCM. Karon, iyang gigamit ang maong basahon sa walay pagpiho mga mahal mong tigpaminaw ang katarungan nini. Usamanta sa nagsulat nini, og si Brother Danilo Nacua, kung nakapamati mo, lugar kami sa among pagwali, nagunay mig Satanas, nalay punto din hinini. Pero ang iyang gibasagot, kini manggod ning konklusyon. Pero kung sugdon gid mo na sa sinugdanan, makita nimo o kinsa gipasabot mo nga niya sa PBC makita ang gitawag og Satanas. Ayon ang priba Brad Macarayo sa atong basahon gyapon dinhi siya gikuraw-kuraw niya unsay priba o kinsa gipasabot kanato ba den ditso na dagpak? Ikaw Bendilio ba? Mamudyot lang kagwan tikasan ka kayong dako.
wa ka mauwaw, nagbasa-basa ka ani, amua man eh. Kung kinsay nasayod, ani kami. Kung asa po ni gipatunong, didto ras imong punto nga imong gidakop, kay imong palutson, nga ikaw gay mahusto, kami mahulog sayop. Okay. Kalambagan man tao ni, pagpahimangno man tao ni. Niya, basa ang imong gibasa ha, Dritsor Rabakarabadris Ubos sa pahina 12 o pahina 13 man na imong gibasa. Mga po atong O basa. mo gyud itong basahon. Pero Ipay ang dapat. iya kung dinyo mo to ang gipaubos aton kag unsa istoryana. Na, gingon no, sa ibabaw gingon. Sa ato ng nasayran sa unahan nga ang atong baruganan gisandig sa pagpamatuod sa Biblia. Iming nas Biblia. Ang baruganan sa Biblia ba? Mismo si Master nga atong gila nga Espiritu Santo mao'y nagpamatuod niini sulod sa maong basahon des Biblia. O kay gikutlo man ni Master ang Jeremia 5:26 nga nag-ingon mao ni ang gikutlo na kasulat kay di man isandig ang baruganan namo sa Biblia. Naadaan na yung mabasa sa Jeremia 5:26. Mo ning giingon dayon kay sa taliwala sa akong katawan igakita ang daotang mga tao sila na nagbantay ingon sa mga ngayam nga na naghati sila nagbutang og usa ka litag sila mo dakop og mga tao nagpasabot di ay nga ana ara sa pundok asa gikot des Biblia sa Jeremia 5:26 usa ka tawha o katawhan ni Master ang gitawag og daotang mga tao nga modakop og mga tao og magbutang og litag og maglipat-lipat sa pagtuo og ang ilang gamiton sa paglipat-lipat sa pagtuo mao ang pangalan ni Master Tomas D. Eugenio Sr. Mga pagpasidaan may daan papainomdom mapapabantay ni ingon nga taon o puhunan sa ilang pundok kang kinsang kaugahan kanang malipat-lipatong mga tao sumala sa Biblia sa katapusan malig-on kamo. O mo ning hugot dayon na kan sa real nga PBCM sa Ginoo o sa kusog sa iyang gahom isulob ninyo ang tibok hinagiban sa Dios aron makabarog kamo batok sa mga malipat-lipatong kaugdahan sa yawa. Unya dayon may sitas. Adunay sitas Efeso 6:10 ug 11. Mao man na ang rason nga katudi ay gitagna sa 5:26 nga gikutlo ni Master kay nag-assuman nga ang pagtulod ng PBC mo'y katawan sa Dios di kumo na itagna nga aduna di ay taliwala sa akong katawan igakita ang daotang mga tao nga kanang mga daotang tao nagpasabot di ay nga matod pa magbutang sila og usa ka litag sila modakop og mga tao mo ning gi-conclusion diyon nagpasabot di ay nga naara sa pundok o katawan ni Master nga gitawag og daotang mga tao kinsa man to nga modakop og mga tao og magbutang og litag og maglipat-lipat sa pagtuog ang ilang gamiton sa paglipat-lipat sa pagtuog mao ang pangalan ni Master Tomas D. Eugenio Sr. Muna ibot namong ipasabot dili nga ang pundok sa PBC mo inahimong daotan kadtong mga PBCM nga modakop og tao mo toy giingon namo nga nahimong daotan kay gitagna na nga sa taliwala dahil sa katawan sa Dios makita po ng daotang tao modakop aron makabantay ang among mga membro nga dili sila magpadakop niya ng makita nga daotan taliwala sa katawan sa Dios. Karon gibasa pa niya ang 27 ngadto sa 28 lugar kay ni aman dinhi nag-ingon na may punto din nga may tabo ba usab nga adunay sudlan si Satanas mo man iyang gibasa na may tabo ba usab nga adunay sudlan si Satanas sa mga sakop sa pagtulon ang Philippine Benevolent Christian Missionaries in close parenthesis PBCM aron sa pagtintal nini og aron mapahawa gikan nini nya dayon may tabo gayod tungod kay nalatid ng daan o ginapangita pag-usap sa Dios kadtong mingagi na nganong ani mo tiwasa nagiansiran man na unsa man diri kung tiwason nagyon ang namaw kaniadto mamauugma ug ang nahimo kaniadto paghimuon man ugma ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw Ecclesiastes 1:9 napadayon history merely repeats itself Ecclesiastes 1:9 pero ang gisuporta diri Tyndale translation
nga Biblia nga gitawag og The Book. Katong diya na sa kaning panahon, o kana nga umalabot pa, diya man sa kaning panahon, o ginapangita sa Dios pag-usab katong miagi na, Ecclesiastes 3:15. Buti pasabot, nga sa unang panahon di ay, nga kung nag-ingon diri sa among basahon, nga mahitabo di usab, nga adunay sudlan si Satanas sa mga sakop sa pagtulon ang PBCM, aron pagtintal nini or aron mamahawa sila gikan nini kadtong modala sa pagpapahawa sa PBCM. Unya, sulod ra sa PBCM makita, gitawag namo kana dinhi sa basahon nga mao na nga siya gisudlan ni Satanas kadtong papahawa sa PBCM. Kay kana god gibasihan man sa pahina 27 ngadto 28 nining mga pagsulay sa tinuod nga katawan sa Dios naa man na sa unahan. Unya unsa man nya dinhi sa di pa nimo basahon na sulod ra gyapon Bendelyo sa pahina 27 nining mga pagsulay sa tinuod nga katawhan sa Dios gingon og atong napamatud-an sa milabay nga duha ka dagkong panahon na among gipakita dinhi sa pagdumala sa Dios gikan sa panahon ni Hioba nga ang Dios Amahan nga diha ra gyapon makita ang maong mga tao nga tigpasalaang nga modakop og mga tao sulod sa Israel. Og sa panahon usab sa Dios nga anak nga si Hesukristo nga diha ra makita siyang pundok nga gitawag og Iglesia ni Kristo og ang mga tao nga nagpatutuo og aron ilang dalhon sa ilang binuhat-buhat nga pagtulunan. Mo nagbot namong ipasabot nga tungod kay sa ikatulong dakong panahon among gigamit nga pagpamato diya man sa Espiritu Santo mo tong niingon sa among basahon sa pagsulat namo nga doon ang gyapon kay gipangita man sa Dios pag-usab katong miagi na history merely repeats itself nga sa sulod pod sa pagtulon ang PBCM nga katong modakop og mga tao nga mopapawa sa PBCM mo putay among gisatanas aron atong tan-awon sumala sa nakasulat sa Biblia kung sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo o sa panahon sa atong Ginoong Hioba wala bay kining gitawag og nagamit-gamit pod sa ngalan nga Hioba. Palihog Brad Mario pagbasa sa pabor naman nimo kay naukab naman nimo ang Ezekiel kapitulo 13 bersikulo 3 kama 6 ug 7 unsay nakasulat diha na palihog pagbasa. Ingon ini reverend sa imong gipahayag. Mao kini ang giingon ni Ginoong Hioba, alaot ang buang-buang nga manalagna nga nagasunod sa ilang kaugalingon na espiritu ug sila wala makakita sa bisan unsa. Mupos kita kadiot. Sa bersikulo 3 sa kapitulo 13 sa gibasa ni Brad Mario nagingon nga mao kini ang giingon ni Hioba, alaot ang mga buang-buang nga manalagna nga nagsunod sa kaugalingon na espiritu wala makakita sa bisan unsa. Kita nato nga dunay buang-buang nga malagna, ila lamang kaugaling buot-buot ang ilang gisunod. Pero kinsay gigamit nila nga ngalan ini kung ipaden sa size ngadto sa City Brad Mario. Ingon ni reverend, sila nakakita sa kabakakan o bakakon nga pagtagna-tagna nga nagaingon si Hioba nagaingon apan si Hioba wala magpadala kanila ug sila nagpalaom sa mga tao nga ang bulong bagatumanon. Wala ba ikaw makakita sa bakak nga pananaon o wala ba kamo makapamulong sa bakakon nga pagtagna-tagna nga tungod niini kamo nagaingon si Hioba nagaingon bisan pa wala ako magsulti. Oh, kita mo na. Ingon si Hioba kamo nagpalaom sa mga tao nga ang akong pulong pagatumanon. Ingon dayon ang Ginoong Hioba, wala ba kamo makakita sa bakak nga pananaon? Wala ba kamo makapamulong sa bakakon nga pagtagna-tagna nga tungod ini kamo nagaingon si Hioba nagayon. Bisan pa wala ako magsulti. Kisay gigamit nila nga ngalan. Si Hioba mo nang ningon me, history merely repeats itself. Pero unsay imong gihimo? Kami imong gihimong Satanas. Ingon dayon tong atong madungog pod nga nganong nanghilabot man sila, hilabot din ng nanubag me. Unya, o katong inyong kauban, unsa man to, unya, mingon,
ug wala ninyo to awata, di wala ninyo disiplinaha to kay di man day mo pwedeng manghilabot na unsa man dito yung gipasabot kanina nga maglingkod sa trono nga magpayag sa Dios nya naghisgot mo Katoliko nga si Constantino about sa Domingo nga giusab ang kapanahonan. Unsa pay tawag ana? Hilabot nagdili. Kung may mo pagpadayag man lang na sa kamaturan, mumaog yapon nga mo pagpadayag sa kamaturan. Pagpadayag o pagdipinsa ni. Kaya ila magibasa ang basahon na to. Unya og giingon mi nga Satanas, mubawas mo bi kay sama kang Kristo wa mi maignorante ana oy. Si Kristo ginganlag Satanas giyawaan ka yung Kristo. Nagpakaulaw mo nako pero ngong Kristo kamugikan siyang amahan mong yawa kay bakakon mo na. Sa ato pa kung mamakak data, diya ang prueba nga kita na yawa. Ang problema man ron, ingon tagbakak, unya masagang ng atong giingon nato, diya nila nga bakak. Kung pamatud-an, kung ang gilamba nimo nga katarungan, nga dili gani na masagang, matinuod yun. Mao bitong nigamit mi sa kanta sa grupo sa Wadab nga singer nga gingon, pag tumatagal, lalong tumitibay. Makita mo na to, ang rason. Pagka magkadugay, o kinsa yun ang nagkabugat. Karon, atong piwan, hain pa ang dugang priba, berduni sa Biblia, nga ang mga katawan sa unang panahon, gigamit ang ngalan ni Yuba, pero di, sa ginansya sila, mura po ni sila, katawhan sa Diyos kay Diyos ko ilang gidala si Yuba. Hain pang dugang fight sa Biblia. Ano rin basahon ko sa Ezekiel gapon, nga basahon sa Kapitulo 33, versikulo 31, mga kaigsunan, inyong paminawan ini ang nakapahayag sa Biblia. Og sila manganha kanimo ingon sa katawhan nga manganha. Og sila maglingkod sa atubangan nimo ingon sa akong katawhan. Og sila mamati sa imong mga pulong apan sila ayaw pagtumana kay pinagi sa ilang mga baba sila magapakita sa hilabihang gugma apan ang ilang kasing-kasing na nagsunod sa ilang ganansya. Ang prueba, rebundugang prueba nga dunagi mga tao sa unang panahon kang Yuba nga murag katawhan ya. Pag inyo gamiton ganig murag dili ginatinuod nga katawan pero nagamit sa ngalan sa Dios sa unang panahon kang Yuba. Mo na nga giingon na mo nga doon na di ay mudakopod sa mga tao ni Yuba diya sa Israel nga gigamit ang ngalan ni Yuba mausab nga doon na po'y mangdakupay diya na mo kay naay po'y naglain karon makita mapugkit siya naglain ninyo ron karon na niya ta sa punto kay nag-ingon mamig mo ni sa ato pas klaro na nga sa ikaduhang panahon sa unang panahon ug ikaduhang panahon ang unang panahon nga among gipasabot sa panahon king Yuba makita nga naay magdala-dala sa ngalan ni Yuba sa ikaduhang panahon sa atong Ginoong Kristo wala bagyapoy makita nga mga daotan diar gyapon sa sulod sa pagtulunan sa atong Ginoong Kristo Brad makarayo sumala sa Biblia. Kung ang prinsipyo ni Bindilyo mo'y atong paumhan, mo na'y giingon nga mismo pang pagtulunan ni Kristo na ataking Bindilyo. Nga naman, kung pagtulunan sa Dios, wala na dahi diha magikan, wala na dahi diha makasulod dahi nga giingon nga dautan. Na, panahon sa atong Ginoong Kristo mo, ni dito ang gipahinomdom bitaw, kaganiya sa pagsulay, nga imong gibasa-basang tikasan nga mang rason Bindilyo, mauning ni Adinhe, ha? Nga giingon sa panahong Kristo, na aba, mo nang giingon, no? Buhat Kapitulo 20, versikulo 29, 30. Mo ba ito gigamitan ng Ecclesiastes 1:9, Tyndale Translation? Ha? Na akong basahon, giingon, ako nahibalo, nga sa magagikan na gani ako, pagasudlon kamog mabangis nga mga lubo. Atod pa ni Apostol Pablo. Oy, Bindilyo, paminaw, kay kiniraba, mauraba na imunay. Ikaw, katawan mo kang Kristo, tao mo kang Kristo. Wala ka masayod, nga mismo pas pagtulunan ni Kristo, na nagikadaotang diha, nga gipasidagay, gisultis mga apostol, gingon no, balik ka na. Pagasudlon kamog mabangis nga mga lubo, dili maluoy sa panon. Asa man na, gikan ragayon kaninyo, katumbas among gingon po sa kong kanil, katumbas ba sa PBCM, dili po malikayan nga na, apod. Kaya na, magigamitan gani nga sa panahong Kristo na, o gikan ragayon kaninyo, adunay man nagpanindog nga mga tao, nga magasultig mga binalitan aron sa pagpamira sa mga tinunan ngadto kanila. Unya, wadi ay. Kumusta man? Kinsa may nabakako na to ron kay bagbasa nimo sa among basahon, matod pa aklaro na nga gisudlan sila Satanas. Karon.
labi na untag ma-focus ni kini inyong ning basa no kini. Ang title nini Sugilanon sa Paglaom. Wa di ka ani. Kay balo ginas Bindilyo ana. Anya ang nagsulat ang writer kibali Ellen Goldwhite ug nya mingumog dili nang anong imarka man na diha. Sa pahina 60 gingon. Giilad ni Satanas si Judas. Tuan na. O gipatuo nga siya usa sa mga matuod nga tinun-an ni Kristo. Apan ang iyang kasing-kasing ana kanunay sa kalibutan. Si Satanas nga ni kuno nag-ilad ni Judas, mapangita man ni naturog taga diin ni si Judas si Adventist man eh. O kang Kristo inyo manggiangkon nga si Kristo nagtukod sa inyong pagtulunan. Kay gisya man ang Kristo ka. Ay di ka nila si Judas nga gisudlan ni Satanas na naamalagi pod na ingon niya na may mga rason na karon. Unsa pay giingon dinhi nga atong mabasa? Muot-muot maning tawana. Nagingon nga og kitay mo katawa, klaro nga makaigo, magkatawa ra man siya pero ang mga tao may kalibutan sa di pata mo tubag ingon pagkabagni apod mo manubag ning SDE no pero niya wa pa man kahibalo po sa atong tubag sa payna 94 unsay gingon. Nasayod gayud si Satanas kining atong gibasa nga sugilanon sa paglaom. Nasayod gayud si Satanas nga ang balaang kasulatan makatabang sa katawan sa pag-ila siyang mga limbong o sa pag-asdang sa iyang gawom. Si Satanas di ay mugamit gani ni di ay siyang kasulatan para paglimbong. Kamoy nagsulti aniha na karon sundanta kay mo limbong man day si Satanas pero magamit-gamit pod og basahon o Biblia. Unsa pa ang isulti? Sa pahina 91 Mitchell Bendilyo, sugilanon sa paglaom. Mura wa kay paglaom sa sugilanon kay nagkinaplo ka man. Ya, atong basahon. Katong giingon nila nga anong namay nagsunod nga kuan mo ni giingon nga laban lang sa mulaban kay mo na giingon nga ang dili labanan mao ra man ang kalaban nakaron ya ilalom sa tabon sa nagpakarong ingnon nga Kristyanismo mabitikon nga gimaniobra ni Satanas ang iyang kaugalingon asaman sulod sa iglesia maniobra din ni si Satanas ang kaugalingon pero ang iyang pagmaniobra ni Satanas yung kaugalingon sulod sa iglesia aron daoton ang ilang pagtuo og lison ang ilang mauna-una gikan sa pulong sa kamaturan dili sa unahan din kanunay nga may duha ka klase nga manag-angkon mga sumusunod ni Kristo samtang ang mga tao sa usa ka klase nagtuon sa kinabuhi sa manluluwas og nagatingwa pag-ayo sa pagtul-id sa ilang mga kakulangan o sa pagsunod sa sumbanan. Sila nga na sa pikas klase nagadumili sa yano. Mapuslanon nga mga kamaturan nga maoy nagapag sa ilang mga sayop bisan sa iyang pinakanindot nga diri sa 92 nga pahina ito pinakanindot nga panahon ang iglesia matud pa ni Ellen Goldwhite dili pulos matuod putli og matinud-anon dili kuno pulos matuod dili pud putli ang tanan dili pud matinud-anon mo nang niingon mo nga kami wala ra bagid mi manaway na daw bi katong inyong kauban wa mo magsabot karon nga na manday balaod ninyo nga di magsaway di hala kanang inyong doktrinas adang ipapulay mo oray basa-basahan na karon na naunsa mo na Di ra basta-bastang nagsulat o nagsulti ana kay si Mrs. White pero Bindilyo ra mo'y magpakaubos ni Mrs. White pero ang mga kauban ni pastor gipataas si Mrs. White nya muliso kuno ni si Satanas sa sulod sa iglesia di naliso si kini ni ang gitawag og Judas Iscariote sumala sa Biblia usaman siya sa napulog duha ka mga apostol pero ang pangutana Brad Macarayo din ba gibutang ang mga apostol nga usa si Judas pero nagbudi lang. Din gibutang nga makita nga si Judas Iscariote may tupitaon. Kay gisudlan ra ba siya ni Satanas? agoy intaon Bindilyo kay pagkasudlan sa Satanas di na ra ba na tinuod asa gibutang si Judas Iscariote gisudlan ni Satanas sa iglesia wa mo pus Bindilyo pagtuon og balik oy kay para yung taon mo duwagan kay balon di ka masipalpal ba unang Korinto 12 bersikulo 28 giingos na kasulat og sa iglesia
gipahimutang sa Dios o nasa tanan ang mga apostoles masagya lang takutob oy kay makadagino ta Matthew 11:4 wala ay kadungsi masudas karyote gipili nang ano gipahimutang man dias iglesia na dira man na masudlan kuno ni Satanas matod pa ni Bidilyo. Na sa Matthew 11 hangtod sa 4 atong pagbasa brethren kay paborman para makita gyud nga nasulod ba sa ikanapulog duha si Judas Iscariote. Unya kay apostol man siya nagbudi, gisudlan man siya ni Satanas. Ang iglesia nga gitukod ni Kristo sa Mateo 16:18, Roma 16:16 gitawag iglesia ni Kristo. Nasudlan po din na Satanas. Motong niingon ta nga sa PBC po napoy masudlan ni Satanas, pero kadtong nasudlan ni Satanas, mo papatalikod sa kaubang mga membro og maglain to sila og mauna nga makita ang daotang tao sa taliwanan apod sa kataon. Motong giingon nato membro sa PBCM pero gisudlan ni Satanas mao nang atong giingon pod nga ang iglesia ni Kristo gisudlan pod ni Satanas na daot pod si Judas Iscariote. Mao na lagi Bindilyo ba nga conclusion ng kadritso. Kung doon na may mga tao kibali diya sa pagturunan sa Dios nga nasudlan sa Satanas, ayaw i-conclusion ng kinatibuk-an na apil nagkadaotan, na apil nagkasatanas. Okay, katong katawhan ni Kristo si Judas na ingon hurot na hinoon. Kung mao na imong prinsipyo nahurot ang iglesia ka Judas tungod ka Satanas tungod kang Judas. Bisag gitilagan lang ang diya nasulod sa nigo ang humay, gipangita ang pasi, hukdo naman niya na pasi naman tanan. Yeah, basahan nako nga si Judas kalakip sa mga tinunan ni Kristo. Mateo 11:4. Ug ang iyang napulog duha sa tupad 12 ka mga tinunan iyang gitawag ngadto kaniya. Ug iyang gihatagan sila kagahong batok sa mga mahugang espiritu aron sa pagpagula niini ug sa pag-ayo sa tanang mga sakit ug tanang kaluyahon. Ang mga ngalan sa mga napulog duha ka mga apostoles mao kini. Nahauna si Simon nga ginganlag si Pedro og si Andres ikaduha og si Andres nga igsoon ni Simon. Si Santiago ikatulo nga anak ni Zebedeo og si Juan ikaupat nga igsoon niya Santiago, si Felipe ikalima, si Bartolome ikaunom, si Tomas ikapito, si Felipe ikawalo, si Mateo ikawalo, si Tomas si Mateo og ang maniningil sa buhis, si Santiago ikasiyam nga anak ni Alpio og si Tadeo ikapulo, si Simon nga kananiyo og ikaunsi og si Judas ikadusi si Iscariote nga mao ang nagbudi kang Hesus. Diin man gibutang. Sa iglesia, di gisulod ni Satanas ang iglesia. Kitaon mo. Pero nganong maingon kag wa sulod ni Satanas ang inyo, wabay mo bulag. Gadone, wabay ni bulag nila. Niya, ito pamation niya. Sila ray nagtugaan mga mahal nga tikpaminaw. Nga kini diyan, 70 Adventist, dili diyan ni kang Kristong tinukod. Mo nang gingon sa bibig, nahuhuli ang isda. Ato babinaon mga kaigsunan ang pahayag ni Mitchell Bindilyo may tungod sa pagkatake niya sa 70 Adventist Reform na sa ato bagikan niya sa Badista gyud. Okay, naghisgot siya nga ang original gyud daw nga 70 Adventist katong dunay general conference kaysa buhi pa si Mrs. White siya nagtukod sa SDA dili si Kristo. Siyempre ba? Yeah. Nga dihay mga tao nga anak sa Yawa baka kon wa gyud na iglabot sa kamatuoran. Tinaw, kay bakakon man, ang isulti puros binakat. Di ba tinaw? Ang mga kaganira mga kaigsoon na nagawali din nag-angkon nga Seventh-day Adventist Board. Ano nitubag sa ato nga challenge na atong ipangutanan na atong naging Domingo na ilang basahon sa libro ni Mrs. White na ang matuod na Seventh-day Adventist kasi sila na nga ginakanta kasi maghinambog kasi na ito noon. Ang tubag, tulibagbag. Mga hindi makagibaking ginati, hindi ka malumutubag. Ang tubag, ang magmao na ang tinukod ni Kristo din ito tinuod kaya may General Conference, magsaroy. Na ano mang niabot ka ditong Kristo? Na ang imong ginala-dala Seventh-day Adventist man na nag-antong kay katinood. Waday ka kabalo. Na nagsinugdanan sa Seventh-day Adventist. Nasugdan na maungalan. Ang nagbugna na yun ang nalana sila ni Mrs. White. Waday ka na balana. Ay pagkaloy, patugama. Kita mo na. Kinsa na original na nagtukod sa SDA? Si Mrs. White daw.
Unsa nagpatuo man ka nga ikaw mo matuod nga SDA kay kato ni bulag naman na. SDA SDERM kanang gitawag og Seventh-day Adventist Reform Movement. Na inigawas man lagi diha niya na nya imo pong gingalag yawa. Og debate lagi Bindulyo kanang inyong sa Batista 70 Adventist wala ba na masudli pod nga nibiya diha. Nasukan ni kay kini nga yawa kay makakon kay nagingon dag tinuod. Ang tinuod ko no kadto mang general may general conference ingon dayon tong iyang kontra nga nigawas na kay naglain pod yun siya. No sa ato pa day si Kristo dili na day to tinuod kay wa may mabasa nga nagtukod og general conference ingon po din siya. Oy nganong niabot man kaana husto bitaw to katong inyong kauban. Ha? Nga nibulag nag-SDERM unya ningon din siya nga anong niabot man kanyana kay ang original konsultihan taka ang original ang nagtukod sa SDE gikan na ni Elon Goldwhite ng SDE kay siya nagtukod na niya tunggoy pa siya na si Kristo di ay. Nga si Mrs. White man? Na mao bitong walay mabasa sa Mateo 16:18 ingon si Kristo kay Pedro. Sultihan ko ikaw Pedro nga sa ibabaw nining bato pagkatukuron ko akong Seventh-day Adventist Church. Wa. Mo kana ang tinuod pero sila nagtug-an ba gyud og kinsa po'y nagtukod do sa baba ni Mitchell Bendilio kay og wala nay programa di na nato madunggan. Pero kini dili programa. Mamatay simbakota mamatay ang sumusunod makabasa gyapon kay buhatan magbasahod. O di kung doon ay basahon dos og nasunog na di na nila i-circulate ning ilang basahon dili ta kay balo pero gadone sa ilang basahon nga ilang gipabilib kinsa yun daw ang nagtukod sa SDA movement kung SDA nga kalihukan nga Seventh-day Adventist. Si Elin Goldwhite, basta husto ginis Bendilio pagingon nga nagmugna sa Seventh-day Adventist Church si Mrs. White niya ako makita ang libro nga nagulan Seventh-day Adventist Believe gingon din a Biblical Exposition of Fundamental Doctrines. Sa page 224 gingon din the gift of prophecy was active in the ministry of Ellen G. White, one of the founders of the Seventh-day Adventist Church. Matinaw rin sa ilang basahon, silang libro, nga ang founder, usa sa founder sa Seventh-day Adventist Church, mao si Ellen Goldwhite. Ato ng libro o ila? Dili ay, inyo niyo sa mga Sabadista, amo lang gibasa sa pagpamatuod. Unya, unsa daw ng Seventh-day Adventist karang katugitok ko ni Kristo nga iglesia, protestante ba to? Dili. Kinsa madayang protestante? Kining Seventh-day Adventist Church. Libro, Seventh-day Adventist Believe, page 226. Ganyan din The Seventh-day Adventist Church, one of the largest and fastest growing Protestant missionary organizations. Natay mabasa nga protestante to kang Kristo. Ingon na Brother Mitchell Bendilio, nagprotesta man mis Katoliko. Lagi, way lalis kay inyong giprotestan. Ang argumento nagingon ta mabasa ba nga ang iglesia nga gipasakupan ni Judas Iscariote nga gisudlan pud ni Satanas ang iglesia kini niya ang gitawag og kuan protestante di klaro kamo rin nagtukan sa imong baba sa inyong basahon kinsa man karon mingon ba mo si Kristong nagtukod ani sa mga previous duki-duki aga ni ang doktrina sa ilang pagpamaba, di ba moingon Kristo, pero madugay ug kabalo ka mangita. Nag-ingon man nga dili si Kristo na kinsa may Satanas kay ang Satanas magbakak man. Giingon sa panuntun sa bibig nahuhuli ang isda. Ingon si Mitchell Bendilio Brad Macarayo nga kini daw ang original nga nagtukod ana nga na General Conference mao si Ellen Goldwhite. Pero gitinaw ba po sa ilang basahon kung nganong nakabaton sila ni anang gitawag og SDE o Seventh-day Adventist Church. Agoy, kining ilang basahon gitawag giya sa pagtuon sa Biblia. Kung atong basahon ngano nakabaton sila Adventista, kanang SDA ba? Gikuha ko na sa kasulatan sa Biblia. Na ato basahon ra gud sa pahina 148 sa title nga libro. Giya sa pagtuon sa Biblia. Onya, migula ni sa atong Enero ug Hunyo ni atong 2018.
atong pagabasahon, giingon sa pagpahayag giingon sa pahina 148 giingon Gani makatarunganon. Sus, yan na. Ang pag-ingon nga ang atong ngalan nga mga Adventista na pagamot sa atong mga pagtulunan sa doktrina labaw kay sa bisan unsay nga lahi niini sa atong labaw pa. Busa ang mga pagtulunan nga atong gikuha sa Biblia. Unsa man ang Adventista, mao'y nakahimo kanato nga mga Adventista. Gipangutana. Di kuha ko no Adventista ko no diha sa Biblia. Pero question, si Kristo nagtukod Adventist Church. Adventista. Nagbasa-basa daw nila sa mga nakasulat sa Biblia, namog nagpatawag sila Seventh-day Adventist. Na niya pa kining mga hitabo sa katapusang panahon, no? Kang Ellen Goldwhite sa pahina 42 nagyon. Ang Iglesia Adventista del Séptimo Día giorganisar ni atong 1863. Dili si Kristo, Espanyol man ang Iglesia Adventista del Séptimo Día, sa English na Seventh-day Adventist Church. Kita mo na. Na-organisar ni atong 1863. Nakaroon. Ang atong punto din nga muot-muot kayo niya. Ingon siya Satanas sa libro, pero ito baga, katong gisatanas na mo, sama ni Kristo nga gisatanas po niya si Judas na nasudlan, pagpakadawat ni mo aning pan, nasudlan din siya ni Satanas, gina ni Kristo, buhata ang imong buhaton. Sakop ni Kristo ang maong gisatanasan, katupong among giingon sa bason, sakop po namo, kay mamudyot mga tao, dadon dito, magtukod man to sila ilaha, mo ti gisatanas na mo, na ikaw, nakahibawang po ka, katong Seventh-day Adventist Reform, imo pong gisatanas, na ugmao man na nga way Satanas di ay sa pagtulunan nga iya sa Dios ay di na Dios ng pagtulunan ninyo kay naa may nigula nga Seventh-day Adventist Reform lama maka kana lang daan nga nagingon ka nga gisatanasan ikaw po daan na makakanas imong gisulti ingon ra ba diyan sa di man na Seventh-day Adventist Reform Seventh-day Adventist Deform ikaw daan na deform na kasi mong katarungan pero brother ingon siya nga si Satanas kuno, wa kuno magbantay sa adlaw nga igpapahulay. Sabado. Sabado. Wa kuno, ingon niya. From the book of Genesis To Revelation. And Revelation to the book of Genesis, wagi kuno mabasa. Aber at ipadungog. Kaya si Satanas, bakakon man, di makon man siya bakakon kay di mo angkon og siya si Satanas na kay wa man siya mamakat aber Atong paminawan ang bahayag ni Bindilio. Mao na igalag mga kaigsunan atong hinugtugan. Ang usbo natong basa, ang Dios gibili niya sa iyang katawhan mao ang adlaw Sabado. Busag dito mo dawat anig delikado nga nabilungta sa kaatbang sa Dios ison. Basa Busa gina gipiling nga Sabado sa pahulay alang sa lungsod sa Dios. Kaya sunod sa iyang pahulay, may pahulay usab gikan sa iyang mga buhat. Ngayon sa pagpahulay sa Dios gikan sa iyang mga buhat. Di ka sinisis ngadto sa pinaduan. Di ka kabasan na ang yawa ni bantay sa adlaw Sabado ni tuman sa adlaw Sabado ison. Kini karon kini kadaogan sa gugma. Kita gimudaogan Ilam ning basahon. Brado ni palig magbasa no. Kay prepared na ko ang kuan. Sunod nga mga pagpamatod. Ang question ingon ini. Tinuod ka nga si Satanas wala magbantay sa gitawag og Sabado, brado ni sumala sa payag ni Mitchell Benedicto. Gikan sa Genesis to Revelation, then Revelation to Genesis. Di kuno ni si Satanas gabalo mo bantay og adlaw ipapulay Sabado kay ilang una-una nga, di yun sila Satanas kay nagsabado ko sila. Ber, nanaro na to. Ang libro ninyo nga gitawag o naguluhan ang kadaogan sa gugma nga gisulat ni Elena J. White. Sa page 42, pahina 42, giyon din si Satanas nagmando sa mga Hudiyo sa wala pa ang pag-anhi ni Kristo sa pagpabugat sa Sabado uban ang istriktong paagi. Unsa di si Satanas mga mahal nga tigpaminaw sa gibasa ni Brother Ronnie?
makugi, mo pabugat sa Sabado si Satanas. Ingon ka bindilyo, nagbandilyo ka naman no, sa imong pagkabindilyo, ngawa si Satanas magbantay sa Sabado, gikas Henesis, ngadto sa Revelation. Unya wa magbantay sa Sabado, gibasaw ta ni mo ni kapildihan dili sa gugma, kadaugan ba? Sa gugma, di nabasa unta ni. Wa mo kay basa-basa di sino basaon. Kung balik ko no, si Satanas nagmando sa mga Hudiyo. So wala pa ang pag-anhin ni Kristo, dugay namdeng nagmando-mando pa man si Kristo sa pagpabugat sa Sabado uban ang inistriktong paagi. Unya, wa magtuman. Ayon pangdugang payag Brad Gisrel nga si Satanas naay gisgutan pud nga mini nga Sabado. Dili di ay kay basta magsabado tinuod na kay og Sabado pa. Nagsabadista man tong nigawas. Pero ka di mo tinuod kay wa mo sa General Conference. Dili tinuod magsabado. Nabasa lang basahon dugang payag Brad Gisrel. Na atong basahon diri sa Biblia nila nga Sa basahon nila. sa basahon nila nga gitawag nga mga hitabo sa katapusang panahon. Ayaw kay aron dili mabiblia nila. Kasi bakakon nila ta di Satanas na puntahanan. Diri sa page 161 giingon sa pagpahayag sa basahon. Iyang gipainom ang tanang kanasuran sa bino sa iyang mahugawng kaulag. Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 6 ngadto sa 8. Giunsa niini paghitabo pinaagi sa pagpugos sa katawhan sa pagdawat sa mini nga Sabado. Okay, tama na. Kung balikan ta pagbasa no. Dinhi sa pahinas 161. Dinhi sa mga hitabo sa katapusang panahon. Mamatod pa ni Brad Gisrel Macarayo sumala sa ilang Biblia. Pwede po ni ilang Bibliahon. Ilang basahon. Ilang basahon. Kay mo may ilang giyan. Iyang gipainom ang tanang kanasuran sa bino sa iyang mahugang kaulag. Pinaday 14, versikulo 6 hangtod sa 8. Yun sa nini paghitabo. Pinagi sa pagbugo sa katawan sa pagdawat sa mini nga Sabado. Naday ko na mini nga Sabado. Kaysa may nagdala sa mini nga Sabado. Si Satanas nagpabugat Sabado. Sa wala pa ang pag-anhin ni Kristo, nagmando siya sa mga Hudyo. Ikaw ay bantayay wa magbantay si Satanas o Juan. Mao di ay nga di gini mo ila si Mitchell Bindilio nga propeta si Mrs. White nga na mag-contradict man prinsipyo ni Mrs. White o ni Bindilio. Si Bindilio dili masudlan ang pagtulungan sa Dios sa Satanas, pero si Mrs. White sudlan sa Satanas ang iglesia na asugilanon sa paglaom. Bitaw nang niingon ta tingata nga atong ilang kauban diri na mo propeta unya wa day mo mamati nga si Mitchell Bindilio di man mo propeta sa inyong propeta sa kung saon ninyo ikauban magkamo mo na diha mga malamong tigpaminaw na kinsa may namakat kinsa may gisitanasan pwede po sila pero ang makasulti magtinuod masagang manamo kami din sa tanasan busa miabot na mga oras sa mga panghinaot nga nalamdagan kamo sa mga kamaturan sa ngalan na lamang sa magtutulo mas na Tomas di unisino kini ang iyong alagad Evangelista Reverend Charlie Winyog sa kanasab sa makauban nga evangelista o ministro. Kinusab si Brother Hermogenes Macarayo. Kinusab si Brother Gisrel Macarayo. Kinusab si Brother Romero Macamus. Kinusab si Brother Mario Chavez. Kinusab si Brother Rene Telebrigo. Kinusab ang inyong igsoon, evangelista, Brother Juan Ramilo Mangalos, kami mga hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.